si Kristo ang imong abiyan. Doon na kay kadaugan sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili makulangan. Maangkon mo maangkon mo ang tanan.
May gabi kaninyo tanan ato mga pinangga nga mga kapaglaom, mga higala o mga kaigsunan niya nasadta sa atong programa sa Takna sa Pagtuon. Humani ini, mubalik kita. Kumusta kamong tanan mga hinigugma nga mga kahigalaan, mga kapaglaom? Ako nga mga pagampo nga naamo sa maayo nga panglawas ni ining mga taknaa samtang magpadayon ta sa pagsunod nining atong programa ning gabiuna. Karon nga gabi kita naginusara lamang tungod kay ang ato nga host nga si Pastor Roxy o ato sab nga kauban dinhi sa opisina si Pastor Kaimi ang atong sabaskular director ug ang uban nato nga mga pangulo, mga directors, tuwa sila karon sa mga appointment nila nga gikinahanglan nila matagbo. Muna nga, niining gabi una, mag-inusala kita, pero atong lauman nga ang Ginoo mag-auban ka nato sa atong tunan ng atong lesson. Atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Ginoo, niining gabi una, among ipangayo ang imong wisdom, nga sa pagtuon sa imo nga pulong ning gabi una, amo ning masabdan, unya amo ning ma-internalize sa amo nga kinabuhi, o sa amo nga pagpangalagad ganha kanimo, mahimo kami nga magamanaogon. Salamat kayo Ginoo, nga ikaw mag-auban sa amo nga pagtuon, kung asang amo nga mga kaigsunan, mga kaigalaan nga paglaom, ikaw magpanalangin kanila karon kay amo ning giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Maigsuon ang atong mga pangmusta una sa tanan nato nga makigsuonan ginhi sa Southwestern Philippine Union Conference. Ang atong pangmusta nga ang Ginoo mag-uban kaninyo diha sa Sumbawanga Peninsula Mission atong gipangmusta ang atong tanan nga mga magbubuhat din ha, doon na sila retreat o akong pag-ampo nga kanang retreat, makahatag ninyo o kadasig nga humaniya na mapuno kamo sa kadasig sa pagbuhat sa buluhaton si Ginoo. Of course, ang akong pinangga nga mother din ha sa Labason, si Mama Gloria, akong sister, si Manang Jean, si Yusel, o akong mga pag-umangkon diha. Of course, may Uncle Dan, my relatives,
God bless you din ha. Sa Tamil, ako mga relatives sa diha, sa akong mother side, kumusta ka mo din ha? Ang Ginoo magpanalangin kaninyo. Diri sa nga bahin sa Western Mindanao Conference, atong giampo ang tanan nato nga makaigsunan o mga magbubuha din ha. Dasig kayo ang inyohang mga programa nga among natabungan, among lauman nga ang gihimo nga bag-ula nga global global discipleship program. Masunod nato na nga maong mga pamaagi aron doon na tayo mga maayog yun kayo ka mga mahimo unya nga mga produkto sa inyong mga care group o sa inyong mga ministries din ha, personal ministries nga magdaogdag mga hamili nga kalag nga magpabilin yun sa pag-alagad si Ginoo hangtod sa pagbalik ni Jesus. Of course, there is a name na umaabot nga wali sunod simana ato na nga giampo nga ang dako nga mga pagwali diha atong mga administrators gikan sa nagakalain-lain nga mga mission muan ha din ha aron sa pagwali. Ug karon do na nay mga groundwork dito ug muadto ang atong mga magbubuhat sa pagtabang sa dako kayo nga pagwali. Sa Central Mindanao atong mga magbubuhat ug atong makaigsunan, kumusta kamo? Ug diri usab sa NCMC, of course, ni atardi sa ato nga tugkaran sa NCMC, ang atong mga pastor, kugihan kayo, atong makigsuna, nagakaiusa, o atong gitanaw nga, kung mag-usa lang yun, ang mga kaigsunan, o ang mga magbubuhat, o sa tibuok nga persa, dinhi sa South Western Philippine Union Conference, magmadaogon ang buhat. Ang ato pong silingan nga union, diha sa Southeastern Philippine Union Conference, kumusta ka mo diha makaigsunan? Pamingibitar po mo panagsana mo din ha, kay gimingaw biya minin nyo din ha. Kay kauban na magunta sa una ng mga panahon, pero tungod sa pag-uswag sa buhat, muna nga gitungak, pero kini alang sa pagpauswag sa buluhaton si Ginoo. Atong mga higala diha, makaigsunan, we always pray for you nga ang inyo usang pagministeryo mahimo pon nga mga madaogon. Of course, ang ato nga mga kaigsunan abroad, grabe gyud ang inyo hang pagsuportar usab sa atong programa diri. Amo mo nga kanunay usab nga gipang pangumusta o gidala pon mo nato sa mga pag-ampo dinhi sa buhatan sa Southwestern Philippine Union Conference. My cousin Manong Buyit, we are praying for you. Cheer up. God bless you. Add more power with Nangal din. Of course, my wife in the home, my children, mga pangumusta na itong tanan. Ang ato pong mga crew diri sa Hope Channel, gabi ang ilahang pag-overtime, mga heroes behind the scene, o wala sila dili magamalang puson. So we pray for them, si ilahang dedication sa buhat sa Ginoo. Makaigsunan, din hinata karon sa sinto sa ato nga pagtuon. Ang ato nga topic nining si Manaha, this is actually the last quarter sa ato nga lesson. Ika-13 lesson na ito, unaguluhan kini, wait on the Lord. So magpaabot ta sa Ginoo. Unya nga itong key text, makita na ito sa Psalms chapter 27 verse 14. Huwag nag-iingon din hi mga kaigsunan, wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. So wait, paabot. As I have discussed with Pastor Pastor Pido, sa mga nangaging nga, datong niaging Monday, we discuss about kining pagpaabot. And there is virtue, dunay ikaayo makaigsunan sa ato nga pagpaabot, because when we are waiting, it teaches us to be humble, it teaches us to be patient, and it teaches us to be perseverance. Kay ang pagpaabot, pait gyud ni siya kayo. Mura og kapoy bak. Kanang kuna may laay o boring kaayo nga sitwasyon, kana giyong magpaabot ka.
But this waiting makaigsoonan, naghatud din nato sa daghan pong kaayok ng mga butang nga nagtudlo ka nato nga mahimo pod nga mamature pod ta. Because we cannot just rush everything. Gusto na itong buhaton nga maumaog yun ayon. Because everything, doon na po niya mga proseso that you will come up into that rightful time nga imog yun nga makuha or maharbis sa insakto yun nga mga panahon. So waiting is very important. And of course, waiting makaigsunan in the Lord is not an idle time. But it is a time where we can think of something mga kaigsunan, especially in how we prepare ourselves for the coming of the Lord. So waiting is not really an idol in waiting for the Lord, because kini nga pagpaabot, it actually will bless us, because waiting for the Lord, it teach us to reform our lives, to consecrate our lives, that while we are waiting for the coming of the Lord, when He comes, mahimo na nga mature na gyud kaita, mahimo na nga ready na ta sa pagbalik ni Jesus, because while waiting, there is that transformation in the life nga mahitabo sa ato nga kinabuhi. So waiting is not an idle thing nga nagpasagad lang yun tama kay Egsunan. Because oftentimes, ato usay nga ma-equate nga kining pagpaabot, mura o nag-usik ta sa panahon. Yes, that's true. Kung sa tawhanon o pagkatapulan sa pagpanarbaho, but when we talk about waiting for the Lord, it is something makaigsunan nga nagpiparar nato to make us even more mature nga maandam ta sa pagbalik sa ato nga Ginoo. And it is even tells us makaigsunan nga waiting in the Lord is teaching us to trust in the Lord, to have faith in God, in His Word. Nga our waiting for Him is not an idol, it's not an idle thing nga gihimo sa atong kinabuhi, but it is a right thing for us to prepare Him just exactly when the Lord will comes on His timetable nga iya nga gihatag sa pagbalik niya. Now, let us focus our study in Tuesday and Wednesday lesson ni ini nga semana. Ang Tuesday lesson nato nagauluhan ni bringing in the shields. Dal-o nato ang mga binangan o dal-o nato ang mga uhay nga mga binugkos diha sa ato baka nga tent o sa ato baka nga budiga, bringing in the shields. Now, this lesson, gihatagan pagpamalandong nga ang mga katawhan sa Ginoo, they are praising the Lord sa deliverance nga gihatag sa Ginoo sa ilaha, sa nangagi nga mga katuigan. O atong tanahon ng atong lesson, para nako, dili maingon nato nga kanang magdaigon ta sila si Ginoo ani sa previous nga deliverance si Ginoo, because at this time according to our lesson, while they are remembering, they are praising the Lord sa deliverance sa nangagi nila at this time according to Psalms chapter 126 verse 1 and verse 4, this is at the time gani ini po na islang panahon na they are being held captive. So mga ulipon po gihapon sila. Pero kining ilang pag-remember sa deliverance nga gihatag si Ginoo sa ilaha, mo po na ini naghatag kanila og kadasig. Nga they have seen how the Lord has given His people deliverance in the past. Og mausa ni ang mahitabo nga ihatag si Ginoo sa iyang makatawhan sa umaabot o sa ilang presente nga kapanahonan. So this time they are at captivity and they are rejoicing what the Lord has done to their forefathers, sa ilang mga grandfathers nga naka-experience og deliverance sa Ginoo. Pero karon sila sa captivity.
And that bring them hope, that bring them courage, that keep them alive, nga ang Ginoo, one day soon, bisan mauni ang ilahang kahimtang, nga naa sila sa ilang sitwasyon, nga binihang sila, the Lord someday, in God's own time, God will deliver them and give them victory and that time, maka-praise na sad sila sa Ginoo, makapasalamat na sila sa Ginoo that the Lord has give them deliverance just like what happened sa ilahang mga forefathers. Now, gi-tanaw diri or gi-hulagway diri sa atong lesson makaigsunan nga kining bringing in the shelves o kinipong atong lesson karon makaigsunan kanang bringing in the shelves, iba harvest na siya, binangan, imong bungkuson, ibutang nimo sa stockroom or sa ato ba nga mga budiga sa mga pagkaon o sa umapa na namo makaigsunan dito sa una sa akong alulo na may tabungos abot o nakahinomdom, nakailapa ba mo anang tabungos sa makaigsunan. Nga gihimo na og kanabitaong bagakay, gilala, dako kayo, unya og mag-ani sa mais o sa humay, human og lubo, human bagiok, ibutang na dito sa tabungo sa mga kaigsunan. So, ingon ani, bringing in the sheaves. Now, diri ato makita usab, nga before the harvest, there is the planting mga kaigsunan. Og kana nga, ang usa ka mag-uuma nga, mag-uma siya mga kaigsunan, sa iya nga pag-uma, i-prepare niya ang ground, then sunod, iya nang i-cultivate, then iya na nga abunuhan pag yun siguro, iya nang buubuan, then iya na nga kuhaan o mga sagbot, kaya mga sagbot, muturok man po na, parang yun nga maharvest ang trigo o ang humay ba o ang mais ba, nga muabot yun sila nga maharvest. O sa diha nga maharvest na makiksunan, diha na dayon dalon dito sa budiga alang sa mga tapukanan sa mga hinarbisk nga mga mais or trigo or humay ba o uban pa nga mga pagkaon. So dini ato makita when the farmer pagtanom niya maka kapaglaom grabe na kayo ang ilahang paghago kay magbungkag ka magdaro ka. Labi na sa unang panahon, magdaro ka. Unya, human, magtanom ka. Unya, kung init ang panahon o gulay suba, mag-irigit ka. Or, ang uban yun, magkalos yun og tubig, ilang yung bubuan. So, there is that kanang hard labor. There is that hard labor. Murag, gitawag ni sa atong lesson nga, murag weeping time. Nga, imog yung gihaguan. Nga in every phase sa imuha nga pagtanom, imog yun ang gisubaybayan. But at the end, kung maharbis na, there is that joy. Nga nalipay ka nga, nahimo na nga successful o makaani na ka o makapreserve na ka, doon naman namoy kalanon diha sa inyong puloy-anam. This also prefigures the idea nga God somehow, ang mga kalisod sa iyang makatauhan karon, in the end, i-reward niya. Ang mga pag-antos sa iyang makatauhan karon, God will give them reward sa ilahang nahimo. Nga ang ilang pagtanom at that right time, ilang maharbis and they will rejoice in the Lord. And this is also an image makaigsunan nga ang mga God's people nga siguro nagsapil sa daghang mga tuigan at the very end, there is that restoration. Nga atong makita nga there is that restoration of the kingdom of God. Especially nga ang kingdom sa Ginoo, nasayod ta nga na-fallen into sin. So there is that reformation process nga at the very end of the world, God will restore this earth unya at the time of the second coming of Christ where God's people will be translated to heaven. So, at this time,
We are working for the Lord. There is that weeping, there is that crisis, there is that trials sa atong panginabuhi. But eventually, at the right time when Jesus will come, His kingdom will be restored and God's people will be rewarded to be with God and be with that home nga giandam sa Ginoo sa tua. In Tuesday lesson also makaigsoonan, gihisgutan sa diri mga igsoon nga there is that early and latter rain. And these are very important points din sa atong lesson, sa atong study, because as we talk about agriculture, sa diha nga magtanom mga kapaglaom, magtanom kita og mga seedlings, kana nga seedlings atimanan yun na siya gayo. Hangtod yun nga maharbis. But this is important in the southern part of Israel, kay ang ilang mga paghago, aron ang ilang tanom mabuhi, I think it is also almost similar diri pod sa tua, nga pag-abot na og May, nga mauna ang pag ato nang gibungkag ang ato nga mga daruhon, ang ato mga basakan, ato nang gipipirdaan. Kay pag-abot na gani sa nauna nga unan, ulan, sugod na dayon ta og pananom ni ana. Then ang ulan makaigsunan, mubunok na siya, mahumok ang yuta niya, ready na nga ang mga binhi nga pagtanom na to, muturok na. So sa diha nga muturok na, magpaabot na po na og latter rain, ang sunod nga ikaduha nga ulan. Kay kung wala na yung ikaduha nga ulan, ang tanom nga mais or humay or trigo, kung dili na masigundahan ng ulan, mga kapaglaom, mamatay na tungod sa kainit. Wala tayo maharbis. So, there is that early and latter rain. Nga imong o ato nga makita, nga these are very important sa ato nga pagpananom. Aron maharbis na to ang ato nga gitanom. And this represent also the Holy Spirit. Nga ibubo mga kaigsuunan sa usa ka tawo nga midawat ni Ginoong Hesus aron makabarog siya sa paghalagad, he needs to have the latter rain aron malig-on siya, makabarog siya sa mga pagsulay og maabtan gyud siya sa pagbalik sa Ginoo nga naa diha sa paghalagad. So ang mga seeds usab mga kaigsuonan nga gitanom, nitulog siya tungod kay naay ulan o naay irrigation bakaha, gibubuan bakaha, so nitubo siya. Pero kung dili na siya kanunayon sa pagbukbuk o labi na mo taas nagpila ka bulan o dili na sigundahan o dako nga ulan, ikaduha nga ulan, mamatay na siya mga igsoon. So here atong makita nga there is this process of planting, and in every phase sa pagtanom or every phase sa pagtubo sa tanom, mahinungdanon kaayo. Nga ang usag yun ka farmer, iyag yun ang atimanan yun og ayo. Iyag yun ang sunun yun. And it is really, mga kaigsuunan, laborious yun. Kanang maghatag yun ka og panahon. And it is taxing kaayong nga trabaho. Pero ang mga farmers, ilag yun ang giagwanta. Ang mga kainit, ilag yun ang giagwanta. Ang kakapoy, ilag yun ang giagwanta. Kay nasayod sila nga eventually sa panahon sa harvest, ang ilang nga paghago is feed up. Nabaryan sila sa ilang kahago, nakaharvest sila, o malipayon kayo ang usa ka farmer nga ila na nga maharvest. Now, I would like to connect this nga lesson sa Tuesday. I like to connect this into the global discipleship program of our church. Kinamu tayo global discipleship program sa church nga atong gipak, atong nga gihimo sa tibuok nga union. And I think dili lang ni sa tua, kundi this is division wide and even global, because this is a global discipleship program sa atong church. Nga ang atong nga discipleship program, mga igsoon, mga kapaglaom,
nga atong discipleship program kun ato ning sundon sa insakto giyod nga procedure nga ang pulong sa Ginoo atong itanom sa mga interesado dayon ato silang Bible studyhan og insakto, ato silang inurture, ato silang imentor, himuon nato sila nga faithful disciple, i-prepare nato sila nga muabot ang panahon nga maandam na gyud sila sa baptism, na ready na gyud sila, truly converted na gyud sila, then that's a time nga they will be persuaded ato silang imbitahon to accept Jesus, and that time they will be baptized. So ang process makaigsuunan sa discipleship kon sa farming nato nga sundon, mag-ani ta sa insakto nga panahon ug kanang atong maanik mga kapaglaom nga madala sa tiilan sa Ginoo, they are very mature, they are very faithful disciple, kay nganuman nisunod sila gyud sa insakto nga process. So this is how important it is nga ang usa ka disciple maharbi siya sa insakto gyud nga panahon. Ay example, unsaon manimo pag dala sa usa ka kining hinarbis, giingon nato nga bringing in the shelves, nga kanang atong nagarab mga kaigsuunan, kanang atong humay nga naharbis, kanang atong mais nga naharbis, kanang trigo nato maharbis, dili man nato naharbison kung dili pagyod sa insakto nga panahon. Kay panalitan sa mais, ibutang ta 4 ka bulan o 3 ka bulan, kay naamay fast cropping. Ibutang nato na, kung nato nang harbison, human nato og tanom sa mga 2 pa ka bulan, o tunga pa sa bulan, unsa may maharbis na ito na, nga gagmay pa mang kain na sila. Unya, kung nakulangan na siya sa adlaw ng atong harbison ng mais, wala po na siya isulod. So, kinahanglan harbison siya sa insakto gyud nga panahon. Siguro, panahon sa anagon, kay gusto ta mo kaon anagon. Pero kung gusto na ito nga, ato nang igalingon, kay ato nang himuon nga pagkaon sa itong puluyanan, ipaabot yun nato sa panahon. Sama po sa humay. Kung ang humay, atong itanom, unya, 2 pa lang kabulan atong iharbison, wala pa midungo ang mga humay alang sa harbis, dili po na siya pwede. So wala tay madala ng mga trigo sa ato ng mga budiga. So we cannot bring in the shelves. Kaya wala may mga binangan. Unya, na ibinangan, unya, dili sa insakto nga panahon, tahop ang ato nga makuha mga kaigsunan. So, I look at it, nga kini nga lesson using the agricultural approach nga atong makita dinhi nga makaani rata kung na insakto gyud ang panahon sa pag-ani. Another example to that nga kung maglungag ta og humay sa atong balay, maglungag tag rice. Unya rice cooker ang imong igamit. Sa diha nga mubukal na ni mga igsuon, imo na ba ni nga i-off ang kurente nga muupay pagbukal sa imuhang nilungag? Dili. Kay kung imo na siyang palungon nga muupay pagbukal, dili maluto ang imuhang gilungag nga humay. Posible og mubutod na siya o malang-alang na siya sa paghubas yun, imuhang gipalong dito, ang pagkaon ni mo na either hilaw o lata o niya og imong kanon, magsakit ang atong atiyan. So, we can only harvest mga kaigsuunan, we can only harvest kung atong sundon ang insakto nga pamaagi sa pag-uma. Giingon din ni nga ati manon yun ang mga orchards, ang mga vineyards, ang atong mga tanom, aron ato sila nga maharvest. You cannot harvest kung dili ni mo sundon ni nga maongak mga pag-atiman sa mga tanom. Example, another example. Ang mga kababayan na nato maminyo, unya sa pagkaminyo, itugot si Ginoo makabaton sila o makabataan. Samtang nagbabdos ang usa ka babae, pwede ba nato na nga 3 months pa na buros ang usa ka babae
ato nang ipakatao ang bata, dili yun na siya pwede. Ha? Unya, pwede ba di ay na nga ang usa ka babaeng magbabdos paklima pa kabulan, bisagwa pa masiyam kabulan, kay siyam magyuna kabulan ang matao, ato nang ipahimugso. Dili yun na siya pwede. Kay mamatay yun na ang usa ka bata. Ipaabot yun na ito na siya sa ika siyam kabulan, ana mahimugso ang bata. Huwag yun na siya ang psycho, le, yun na ito na mausab. Naiuban nga, siguro, kanang nahago ang usa ka babae, siya nga pangburos, doon ay premature birth, pero matod pa, ang premature birth, mabuhi lang na kung nag 7 months na. Na kung na premature birth nga matao at 7 months, pwerte yun ang presyo kayo. Tungod kay kung matao man gani na, pero pag himugso na, ibutang na sa incubator. Pagbutang nimo sa incubator, every minute makaigsuunan. Every hour, magbayad ka for 2 months para nga makumplito yun siya sa 9 months. Pagkahuman na ng 2 months, pwede na siya makagawas sa iyang incubator. You see, dako kay ta gasto. Dako kay ta gasto. Kung ipahimugso ang usa ka bata at 7 months, kay i-incubate pa na to. So, ingunani sa di mga kaigsunan, kung ang usa ka Bible interest nga wa makumplito siya sa insakto gyud nga pamaagi nga atong discipleship program sa church, kung matao ni siya mga kaigsunan, ang problema anak, og 7 months pa siya matao, i-incubate na to na siya mga kaigsunan. So it is not good, it is not a best idea nga iras na to ang tao nga mabautismuhan. Kay kung wa pag yun siya makasabot kaayo, wa pag yun siya nasantop yun siya ang unahuna, unsa yun ang kamatuuran, nga aturan ng pugsun sila nga mabautismuhan, that is not the good idea because the church will suffer a lot. It will not do good, but more harm to the church. And we are creating more liability than asset of the church. So, why don't we so in hurry? Let's just go on with the process. Follow the discipleship program of the church. That we have to make friends with these brothers. We have to give them the whole Bible study series natong yun, nasabtan yun nila. Unya, once they are going to follow Jesus, unya, once makaigsunan nga, converted na yun sila, and willing to follow Jesus, and willing to live an Adventist lifestyle, then, that is the time that this person is ready for baptism. At least, in the Adventist setting. Of course, naamantay siguro yung mga kigalaan nga dili parihan natong pagtulunan, dili Adventist nga naminaw ni ini, but the discipleship process in every church, kinimang yun ang insakto nga discipleship program nga dili yun alang-alang nimo ang usa ka tao nga just for the sake of baptism, bautismuhan sila when they are half-cooked sa ilahang nga pag kahibalo sa ilang kamatuuran. Because it is, think of this, brethren. What if we are going to, example, baptize a person, unya gibautismuhan nimo siya, nakulangan siya sa usa ka doktrina about the state of the dead. So, panahon sa pagkalagkalag, ang mga Adventist, wa man gatuo sa kalagkalag, wa man ga-observe ni ana, ug wa siya nakatuon ana, so ang mahitabo ana, pagkalag-kalag, tuwa siya sa minteryo. Or kung na ay mamatay, makikistorya siya sa patay ng mura o buhi. Unya, iyang pagtuwa nga ang patay, pagka kumatay mo, ato dito sa langit dahil ng Espiritu, and that is not the belief of the Seventh-day Adventist Church. So, that is very dangerous. What if this brother, ang na-miss po niya sa pagtuon niya sa pulong sa Ginoo, in the, at least in the Adventist fundamental beliefs of the church, kung na-miss niya ang stewardship, most likely, kung mabautismuhan siya, ngawa sa kahibalo about the tithing, about the COP, nga itong gipromote karon rin sa church, so matingala siya pagsimba nga na ay tithes offering collection.
o na ICOP nga koleksyon. So, problema kayo, ngano man. Kay wala man niya masabti pag-ayo mo nang dili giyod alang-alangon mga hinigugma kong makiigsunan. Because the 28 fundamental beliefs of the church, they are actually, they are equally important nga mahibalaan. What if we are going to baptize sa usa ka tao, nga wa siya na-explainan pag-ayo sa Sabbath? So, ang obserba na ito sa Sabbath, from sundown to sunset. Unya, kung wa siya na-explainan, kung saan mahitabo ka na. So, siguro, Friday night, magtrabaho pa siya, pagka humanyag simba o 1 hour, kung musimba siya o panahon sa araw, worship lang. Pero pagkahapon, magdula na siya basketball o tuwa na siya sa laing mga buluhaton. So, brethren, our lesson, I look at it, it is so coincide with the discipleship program of the global church today, of our global program, discipleship program, following the agricultural approach nga ang usa ka tawo i-disciple sa gyud siya insakto aron nga sa diha nga mabautismohan siya firm na gyud, dili na gyud ta magduha-duha ug napamanggani masipyat pero di man punta ka makabasa sa tawo siyang nahuna sa tawo, pero at least ato gyud nga gihimo ang tanan nga ato siyang gihimo nga faithful disciple, even wa pa siya na bautisman, pag bautismo niya, silyo na lang na sa iya nga pag-alagad sa Ginoo nga mag-faithful siya. Unya, pag humano og baptism, ang mahitabo, ang buhaton sa church, inurture na lang siya, kanang preserve, ato nga promotion sa discipleship, kana lang pag-preserve, inurture siya, nga magpabilin siya, nga faithful, all will remain faithful disciples of Christ. So, this is the way I try to look at it. In this process, we can bring in the sheaves. Makadalata o mga trigo nga maharvest na to ngadto sa ginharian sa Ginoo that are very faithful. So, ingon ani ka importante ang atong lesson niining Monday in relation to the discipleship program of the church. Then is a Wednesday, and it talks about waiting in God's Sabbath rest. Waiting. It also remind us about the Sabbath creation. Gihimo gyud sa Ginoo ang Sabbath, panahon sa creation, then humani adtok, humanity had fallen, nahulog ta sa pagpakasala. Then our lesson, it talks about of the second Sabbath. And this second Sabbath, it tells us nga ang longing sa mga katawan sa Ginoo nga who has been backsliding for so long, now makareturn sila sa Sabbath worship. Especially sa katawan sa Ginoo sa nangaging nga panahon. They were slaves, pero God has redeemed them. Giluwas sila sa Ginoo. Unya, pagluwas na sa Ginoo, now they keep the Sabbath joyfully. And this also not only talks about the second Sabbath, nga God's people has been longing, they will be free from captivity, they will be free from slavery. But brethren, more particularly, the Sabbath that we are been talking is the Sabbath that will also be done in heaven makaigsunan. Giingon din sa atong lesson, the Psalms 92 extol God for his past creation and present sustaining of the world, and it points to the end hope in eternal divine rest, a divine peace and order, and that will be in heaven, that there will still be a Sabbath in heaven. I think we have that here in our lesson, that there is that Sabbath nga gi-restore sa Ginoo in the book of Hebrews, nga there still remained a Sabbath for the people of God. There is ato nga last point sa ato nga lesson, and this Sabbath will also be kept in heaven and even in the new earth nga gitagana sa Ginoo alang sa iya nga katawhan. And there is also here sa ato nga lesson
nga gi-inspire ta man kay igsoonan nga this Sabbath nga gisgutan man kay igsoonan in this lesson of Wednesday, kini nga Sabbath has also been consecrated, gi-sanctify ni siya para giyod sa ihapon nga makatawhan si Ginoo. So there is the word here about Baal. Ang Baal makaigsunan, the psalmist uniquely used the Baal implies that the psalmist wishes to present himself as a living sacrifice to the Lord and to consecrate his whole self to God. It is not surprising to find though thought about consecration in Psalms that it is dedicated to the Sabbath because the Sabbath is the sign of God's people. So this is very important because Sabbath, it connects always to rest and worship sa ato nga Creator. And every God's people is longing for the Sabbath na maabot ni sa kinabuhi sa usa ka tao. Now, diri sad nga lesson, gihisgutan sa diri about the image of the palm trees and the cedar trees of Lebanon. What is the significance of this palm trees makaigsunan nga nilambo, kining cedar of Lebanon nga nilambo sila makaigsunan? This portray nga ang mga tao nga dunay pagtuo nga na sa Ginoo, sila gipalambo sa Ginoo, gi-proteksyonan sa Ginoo, gipanalanginan sa ilang pagtuo sa Ginoo, nga nitubo sila sama sa mga palm trees o sama sa kahoy sa Lebanon, nga nitubo sila sa ilahang pagtuo diha sa gugma sa Ginoo. O kining mga tawhana mga kaigsunan, di appreciate the Lord God, di glorify God. And these people, gitagaan sila og Sabbath. Gitagaan silang Sabbath sa Ginoo nga sila makapahulay sa mga adlaw nga buluhaton, and this Sabbath they dedicated it for the worship of God. And everyone is longing for that Sabbath. And that is why as a Seventh Day Adventist, we long for the coming of our Lord Jesus. We are waiting for the coming of our Lord Jesus that someday when He comes, makapahulay ta, makatuta dito sa langit, in all our hard labor and in kalibutan na, and in heaven for 1,000 years, doon na tayo pagsimba, doon na tayo pagdaig sa Ginoo dito sa langit for 1,000 years. And of course, we are expecting mga kaigsunan when that day will come, that would be a great joy, reward for God's people. And of course, there is that worship in heaven from all ages nga nga luwas dito. And of course, we are told nga the Sabbath in heaven, we worship God. And of course, when the Lord will bring the new heaven and new earth back in this world, nga girestore na si Ginoo, the worship of Sabbath is there. So, waiting in God's Sabbath rest is very important. So, kining atong pag-observe sa atong Sabbath karon dini, these are just practices mga kaigsunan na atong nagihimo aron pag-abot dito sa langit, dili na tamatingala sa atong pag-worship si Ginoo, because this is our practice. So, Sabbath here represents God's rest for His people, silyo sa katawan si Ginoo, and also redemption of God's people, victory of God's people nga gihatag niya. Because when we can rest the Sabbath, nagpasabot sad na nga giluwas na ta si Ginoo against the evil one. And this happens in God's people sa unang panahon while they are in captivity. Now they are now keeping the Sabbath. Sa to pa, they have been victorious. The Lord give them a victory. So makigsunan, mauni ang ato nga lesson. I believe na apay uban ng mga point dinhi nga as you read it, inyuhang makatunan pag-ayo. But this coming Friday, we will be back. I hope Pastor Roxy or Pastor Kami will be here
or some other of our ubana to nga mga directors that will be able and we can discuss it further. And I hope that tonight the Lord has blessed you and the words of God in our study may find place in your heart. Nga na lang yun tayo nakatunan ni ini while we continue to serve the Lord faithfully. O sa atong pagtuon sa atong lesson, we grow slowly to become mature sa atong pag-alagad si Ginoo. Salamat mga kaigsunan o atong iduko ang atong ulo sa pag-ampok. Our loving Father in Heaven, we thank you for the time that we have studied our lesson. Grant the Lord that in our study tonight, we have learned many things from your lesson. And because of this, we can grow more mature in our spiritual life. We thank you, Lord, that in our hard labor to do for you, you taught us that it is like farming, that we go into the process, and when harvest is gone, we can rejoice of the abundance that you allow us to harvest. Especially in our discipleship program, in our evangelism program of the church, we work hard, your people has worked hard to reach people and prepare people for the kingdom. And in the right time, when they have full knowledge of the truth, these people will be harvested into your kingdom, firm and true and loyal to your church, because they accept you, knowing what are the things that they are expected to do as your disciple and faithful believers waiting for your return. Thank you, Lord, for blessing us all together. And thank you for blessing Hope Channel for this program. And thank you for blessing everyone who are following our program for us to grow in Christ. Thank you for answering our prayers. In Jesus' name I pray. Amen.